Philippine Drama presents Handumanan So Ka Awit. Ano pa daw sa iyong kaagi karon? May kining sa kababay nga taga Banilad, Cebu City. Ang tumatatampo, nagdasingan nga Rose. Happy 9th anniversary, mahal. For you. Unsa ni? Tanawa. Wow! Bag? Yes? Kinaibaw ko sa kaganahan ng pag. Thank you, mahal. Happy anniversary. I love you. I love you too. Unsa man na si Hari, nak? Wa pa ni plano nga makigminiyok ni mo? Sa tinuod lang, Manu. Andam naman gyud ko, pero wa pa man gyud mag-propose si Hari, uy. Uy, dugay na gud kaayo mo. Siyam na mo katuig niya wa gihapon. Nak, ngano man ka? Ma, uhuot man ang akong dughan, ma. Naglisod ko ginawa. Magpa-check up ta. Ayaw lang. Basin og stress lang ko sa trabaho. Pahuway og tarong, ha? Oo, ma. Uy, girl! Saan mo tayo nahitabo ni mo? Uy, nihugol lagi ka. Maulagi. Wala gyud ko'y ganang mukaon lately, girl. Uy, nanong man, okay lang ka? Okay raman. Pantay, ha? O, bala ka sa tanim mo, uy. O, sa man, nagkabantay na si Harian na. Wa. Pero, sige lang. Mas maayo po og dili siya makabantay kay aron dili siya mabalaka. Your calling is busy at the moment. Anong dili man nimo tubag si Harry? Busy siguro kayo ni siyang trabaho. Ato na ko sa siyang apartment. Ako siyang surprise. Magluto ko. Asa man tong iyang gunting, uy. Basig na adin sa mga hunos. Unsa man kamay nga box? Sing-sing? Mag-propose na siya na ako. Uy, mau ba? O niya sure ka, kapray mo ng sing-sing. Ay, kontrabida lagi ka, no? Kang kinsa pa man di ay? Sabi ko rin na, uy. Sige na. Magtiwas ako gluto. Magpaasifra ko nga wa ko makakita ini. Tanaw na tag unsaon ko niya pag-surprise. Wala ka magsulti nga niya ka din eh. Wa lang. Surprise lang. Nagluto ko. Busog ko. Unya na lang kung gutomon ka. Gusto mo nga oras ang muli. Unya na. Wa man sa ko'y trabahoon karon. Rose, niya na ka. Buhaton lang din ako. Unsa man na? Magbuwag na ta. Unsa? Mahal. Ayaw na pag binuang og ingon, ana. Seryoso ko. May lain kong babae. Huwag mag-propose na ko niya. Harry, please. Ayaw ko kinaani. Sorry, Rose. Pero, please. Pahawa na sa akong kinabuhi. Unsa?
tinuod to, girl. Kaya wa mong gikon niya pugi nga nilakaw ko. Sige lang, girl. Okay ra na. Makakita ka na lagi og lalaki nga para gyud nimo. Musimba ko. Aron mo gaan ang akong gibati. Nganong takan man og tao? Oh. Naay kasala. Si Hari. Tinuod kita nga kaslon siya slain. Ngano? Ngano? Anak. Ma, unsay nahitabo. Anak, may problema gid ay kasing-kasing. Ug maayong gani kinaibuutan nga ni dunhit sa kasing-kasing sa iyang anak. Mao'y gipuli sa imong kasing-kasing. Unsa? Maayong ay nagmata na di ay ka, Rose. Kini si Lawrence, akong anak. Ang igsoon sa tag-iya sa bag-o nimong kasing-kasing. Salamat kaayo ninyo, ma'am. Sir. Og may offer di ay mininyo. Since diingon man si mama nimo nga wa mo ikapalit og para maintenance, mo offer ko nga adto lang una mo puyo sa amo para ma-monitor ka namo. Sige, ma'am. Daghan kaayong salamat. Asa maka nila gibutang ilang mga baso? May ipangita ka? Sir, nangita unta kog baso. Uhaw kaayo good. Ilo pagsir na ko pagkuya na lang. Total, kasing-kasing manasa kong manghon ng imong gigamit. Salamat, kuya. Darang baso. O kung may lain pa kang gikinahanglan, ignala ko ha. Ako na bahala nimo. Salamat. Boy, basit ba ka ni Lawrence, girl, ha? Nganong dili? Gwapo man siya. Binuang ra, uy. Dili pwede, no? Maikog ko siyang mama, uy. Naibaw ko nga gipangga ko nila tungod kay naanak ko ang kasing-kasing sa anak ni mama. Maong dili nila ko hatagan og mali siya. Mingaw lagi. Hain man ang mga tao. Naglakaw sila si mama o si mama nimo. Na sila'y gitambungan ng party. Mao di ay. Dali, ato tas likod. Nakipakita nimo. Ha? Sige, higda. Ha? Unsay? Sa ligi lang ko. Higda na ng hapin. Sige na. Wow! Mindot kayo mga bitoon sa. Nganong nahilap ka? Abi ni mo. So kanya gibuwagan ko sa akong ex. Karon pa ko ni bati og kalipay. Ambot nga no, pero gaan kayo nga akong pamati nga nagtanaw sa mga bituon. Kalimti na itong nagpasakit ni mo. Bago na nimong kasing-kasing karon. Buti pasabot, napapas na to siya. Lawrence. Rose, ganahan ko ni mo. Ambot nga no. Pero, pag una pala na akong kakita ni mo, bisag katungo pa ka mo mata, wala ko may mutang.
gusto na kong makailan mo. Lawrence, sa tinuod lang. Ganahan sa kunimo. Pero, maikog ko sa imong mamakod. Dili ko gustong lainon niya pagsabot. Ay kabalag ka. Nebaw na sumama sa kong gibati para nimo. Unsa? Gusto ko matiman mo. Upangga nimo. O gusto na ko nga ako mo'y pinakauna o katapusan diha sa bag-o ni mong kasing-kasing. I'm in love with you, Rose. I love you too, Lawrence. Ain't it funny? Is it just beginning to look? Maybe with just a touch. Sukad nga nakailan ako si Lawrence o giyang mama. Dili kay nabag ko lang ang akong kasing-kasing. Murasad og nagbago ang akong kinabuhi. Og dako kayo ang akong pasalamat kay literal nga gipangga gid nila ang akong kasing-kasing. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN.